Nunot sa kabong pagpangrak-rak sa ambulansya sa lungsod San Fernando, ang election officer sa lungsod San Fernando padayong nanawagan o malaumon alang sa malinaw ug hapsay nga eleksyon sa mong lungsod karong Lunes. Si Chona Carrion sa report. Bisan pa man nga way kumpirmasyon nga may kalambigitan sa politika ang pagpangrakrak sa ambulansya sa lungsod sa San Fernando apan panghinaot ni Mario Oville, election officer sa lungsod alang sa usa ka malinaw ug hapsay nga pinili ay karong Lunes. Awhag niya sa isig kahabig sa magkaatbang nga mga kandidato nga magpabiling kalma ug tugutan lang ang mga botante nga makapili sa kinsa may ilang gustong pilion. Nagampo ko nga mag-eleksyon na kay once and for all para may bawana sa mga kandidato kinsa ang gusto gyud sa mga tao. Ang mahimong malinawon ang San Fernando. Ako kanang hopeful magkubanga malinawon ang eleksyon niya. Ang tanan taga San Fernando mabulig sa pagboto. Ang lungsod sa San Fernando gipaubos sa orange category tungod sa kahigpit sa paragribal sa politika, kagubot sa miaging mga piniliay og presensya sa armadong mga tao. Kinahanglan yun mi og kanang augmentation which I believe i-provide man sa ato ang Philippine Army o sa ato ang kapulisan. Daghan ang karon gani natay murag 18 kubok moabot, nya murag sa Mayo 9 na say moabot, unya ang ato ang magpadala og SWAT pod ang atong PNP. Samtang nangabot na ang vote counting machines o voters registration verification machine sa maong lungsod, lakip na ang official ballots nga naagipadlak sa office sa municipal treasurer. Samtang hapit na usab sila matapos sa pagbansay-bansay sa mualagad sa eleksyon, ang lungsod adunay 59 clustered precincts ug may kapin sa 48,000 ka registered voters. Uban ni Marlon Malgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.